God is good all the time. Before ko masugod atong sugdan ang ako pagpaambitin niyo, ay makagool kay luto ng humba. Yeah, luto na ang klase-klasing putahe. Amen. Ningon ang atong Ginoo sa San Juan 6:54. Amukaon sa kong unod, ubainom sa kong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Hugbanhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod, mao ang matuod niya pagkaon. O nga akong dugo, mao ang matuod nga ilim nun. Ang mukaon sa kong unod, ubainom sa kong dugo, magpabilin din hikanako o ako diha kaniya. Mayong gabi na itong tanan. Mura mag-ipanggoto, may gabi na. Sa akong ibasa, karong gabi una, si Kristo ningon, ako ang pan, nagikan sa langit. O ang pan, niya akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Kung sa ihatag sa Ginoo na ito, nga pan? Unod. Iyang kaugalingong unod. Dili ordinaryo. Na kanus aman mahatag ni Kristo ang iyang lawas aron ato kanon. Gitubag na ni Kristo sa katapusang panihapon. Nikuha siya og pan ug mingon siya, kini mao ang akong lawas. Unsa gipamulong ni Kristo? Kusga. Kini mao ang akong lawas. Nikuha sad siya sa bino, umingon siya, kini mao ang akong dugo. Wasi mingog, murag akong dugo. Wasa sa mingog, murag akong lawas. Sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, doon na ay doon ka klaseng pulong. Una, nga pulong descriptive word. Ikaduha, transformative word. Kamusta ko nobe? Unsa una? Unsa tong una? Descriptive word. Ikaduha, transformative word. Unsa man ang descriptive word? Kung mo describe ko sa realidad, ang akong pag-describe, wala mausab ang realidad. Kay gi-describe raman ako pananglitan. Mahimo kog descriptive word. Ang taga-Simang niabot og 5 million ang ilang population. Tinoo dili? Niabot pag 5 million ang population sa Simang? Wala. Kay ang akong gihimo descriptive word, ang tinuod 500 ra kabuok, dili 5 million. So ang descriptive word wala makausab sa realidad, kay gi-describe ra man ako. Pero ang ikaduha nga klase nga pulong, transformative word. Sa tay ikaduha? Transformative word. Ang transformative word mag-usab sa realidad. Pananglitan, ang pulis, mudakop nimo kay nasakpan kang ni suyop og utot ni Satanas. Nasakpan ka. Ningon ang pulis, you are under arrest. Kana dayng pulong sa maong pulis, transformative word na nausab imong realidad. Unsa mang realidad niya nausab? Sa una, gawas nun ka, karon binilanggo na ka. Bisan day kita nga tao, doon na tayo transformative word. Ang gigamit ni Kristo, dili descriptive word. Pag ingon na, this is my body, this is my blood. Ang iyang gigamit, transformative word. Ang pan na himong tinuod nga unod ni Kristo, ang bino na himong tinuod nga dugo ni Kristo. Kaya ang gigamit ni Kristo, transformative word. Unya, gitawag na sa teolohiya og transubstantiation. Unsa tawag ana? Ang kahulugan ana, uman kapadalangin ni sa pare, ang pan og bino, ang substance sa pan, ang substance sa bino nawagtang, napulihan sa substance sa lawas og dugo ni Kristo. Unsa tawag ana?
transubstantiation. Na substance? Wa man masubsti. Eh, usbo na to. Human ka panalangini sa pari ang pan og bino, nawa ang substance sa pan. Nawa ang substance sa bino. Napulihan sa substance sa lawas og dugo ni Kristo. Unsa tawag ana? Transubstantiation. Na substance? Wa pa jud masubstan. So, human ka panalangini sa pari ang pan, ordinaryong bino. O bitaw na maluhod ta, kay di na ordinaryong pan, dili na ordinaryong bino, lawas og dugo na na sa tugino. Amen? Maunang kung nasayod ang mga Katoliko ni Ana, ilang biyaan ilang basak, ilang biyaan ang ilang sanggutan, ilang biyaan ilang labhunon, unahon nila ang pagsugat ni Kristo diha sa bayhon, sa pan og sa bino. Abi ninyo, niadtong 8th century, uduna yung sakapari, dito sa Lansiano, Italy, nga nagduha-duha siya, nining maong doktrina ha. Nga para niya, inigkaon niya sa pan, pan ga po'y lami. Inig-inom niya sa bino, bino ga po'y lami. Bisag pari na siya, nagduha-duha gihapon siya sa official teaching sa simbahan, nga gikan sa tong Ginoong Heso Kristo. Pag-abi ninyo, pag-isa niya sa pan, ang pan, pag-ingon nag, this is my bunny, ang pan na himong tinuod nga unod sa tao. Bingon sila, si San Pablo, pagbantay ka mo sa mga tao, nga bubahin-bahin kaninyo. Ug musupak sa pagtulunan nga nadawat na ninyo. Tinuod dili. Yang Katoliko, pitok-pitok ra maning mata. Inigsangyaw, pitok-pitok rang mata. Bitaw na? Nganong daw na may mga larawan? Bitaw na? Nganong daw na may mga santos? Bitaw na? Pagsunod adlaw ni bitaw jud. De bitaw ra may tubag. Perti jung bitawa. Mo nang katauhan sa Dios kaniya din ni karon, liguna ang inyong pagtuo. Dili ang inyong tuo-tuo. Pinaagi sa pagdugang sa tukay balo. Mo nang ang inyong gianha sa misa dili pare. Ang inyong gianha sa misa dili ang inyong kauban o leader sa cluster. Ang atong gianha sa misa ang pan sa kinabuhi nga mao ang lawas og dugo sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen. Mo nang bless kita karon, nagmisa ta kaganina og mga amahan nga niya din ni karon, mga inahan nga niya din ni karon. Daghan kaninyo dili kasimba tungod sa panginabuhi, tinuod dili. Adi sa may makasimba Father kay nang inabuhi mi. Apan gikalimtan ninyo ang pan sa kinabuhi. Unsa ini tabo ninyo? Gipang kabuhi. Daghan ka nato, giuna nato ang mga butang. Gikalimtan nato ang tag-iya sa butang. Unsa ini tabo? Wa na ta mahimutang. Nanuman nalumos na ta sa mga utang. Tinuod dili. Kita kas imong silingan bag-ong rose, palit pug og rose. Sunod adlaw, nagkisi-kisi. Mao na nga katauhan sa Dios, mga amahan nga niya din ni karon ingon ang atong Ginoo, paghago kamo sa pagkaon nga dili madunot. Kining atong kanon karon madunot man eh. Kini bang humba nga giluto ni ati Badet. Madugta ni. Madunot ni. Ang nikaon sad utros ang madunot. Mao nang bingon ang atong Ginoo. Ni advice siya paghago kamo sa pagkaon nga dili madunot. Kasi pasabot niya na ang Eucharistia. Kay dunay tulo ka membro ang Katoliko. Pila ka membro ang Katoliko? Tulo. Dunay Katoliko nga sigig simba bisag way misa mo simba gyapon. Mo ni mga katikista. Unsa man ni tawag nila? Maximal. Dunay kaduhang Katoliko nga makita ra o kasal bunyag o lubong o kung sila na ilubong. KBL. Sa may tawag ano mga KBL? Nominal. Sa may meaning nomen. Ngayon ka sa Latin. Nga name. Katoliko lang sangan. O daghan kinikaron sa atong palibot. O ang ikatulong Katoliko, dun ay kasal, di dyan musod simbahan. Dun ay bunyag, adtura gawas sa simbahan. Kung dun ay minatay, adtura pud gawas sa simbahan, magtabuko-tabako.
Unsa may mga tawag ani mga Katoliko ha? Kun ang katong kusog mo simba maximal, ang tagsara mo simba nominal, ang wa joy simba o si tawag animal. Nakita di kag kabaw mo simba. Kita di kag kabayo mo sud sa simbahan. Mo na makaigsoon ang asa mata dapita to. Mo nang katauhan sa Dios, I hope dining atong panagtapok karon, inyo nang tagaag number one nga priority ang pagsimba kada Domingo. Ngano man ang pan sa kinabuhi, ang pan nga ni madunot, ang gingharian sa langit, ang tag-iya sa gingharian sa kalangit, ang inyong madala. Amen. O nang katauhan sa Dios, mga inahan, mga tanawan ninyo ang milagro. Ang pan nga nahimong unod, gi underwent og scientific investigation ang mga bagiitang doktor ng limbaw tambalahibo kay tinuod jud nga unod sa tao. Og ang ilang gisearch sa napitang bahin sa lawas sa tao, dunay left ventricle, dunay right ventricle. Usa man ang bahin sa lawas sa tao. The flesh is a heart, the pit sa bumbong sa kasing-kasing sa tao. O nang kanang inyong gikalawat dili na ordinaryong parte sa lawas sa ni Kristo. The most important part of his body, his heart. Ngano man gihigugma ka sa Ginoo labaw sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mo na mga tao nga way simba, pasensya na mo, wa ninyo higugma ang inyong kaugalingon. Kay dunay duha ka bahin ang tao, lawas ug kalag. Unsa may pagkaon sa lawas? Mauning gihanda nato karon, nay biko, nay puto, nay saging, nay mangga, on all of the above. Nay balanghoy. Mo ni pagkaon sa tong lawas. Unsa may tabo sa imong lawas kung di nimo pagkaon sa usang adlaw? Tubag. Magpitok-pitok imong mata. Maluya. Sakto ni Dodong. Maluya. Unsa may tabo sa imong lawas nga di nimo pagkaon sa usang semana? Mapasmo, magsuroy-suroy na ka sa merkado nga way bra. Maturi ring. Sakto na. Unsa may tabo sa imong lawas nga di nimo pagkaon sa usang buwan? Kantahan naka-square pahulay nga dayon. Natigbat. Maunay mahitabo sa lawas nga way kaon-kaon. Pero ang unsa may pagkaon sa kalag? Dili man mo kaon ang kalag ni ini. Munang pag-ampo. Munay pagkaon sa kalag. Yun na kapilan nyo pagkada yung lawas sa sangadlaw. Katulo? Ang snacks? O kalima? Naman may snacks? Nakaroon, unsa may pagkaon sa kalag? Munang pag-ampo na to. Pagsimba. Ang pinakapuritong pagkaon sa lawas sa kalag sa tao, mao ang lawas ni Kristo. Muna'y pinakapuritong pagkaon sa kalag, ang lawas ni Kristo. Ang pagbasa sa Biblia, pagkaon sa kalag sa tao. Mangutan ako ninyo, kapilan nyo pagkanaan yung kalag sa usang adlaw? Hoy, wala mo maningog. Garina, katulo. Kapay snacks, fader. No. Kalima. Mga kaigsunan ko nga niya din ni karon, kung ang inyo rang lawas ang inyong gipakaon, wa ninyo pakana inyong kalag, wa ninyo higugma ang inyong kaugalingon. Amen? Wa ko masuko ha, with feelings na lang ako. Para katong nakatuog, makamata. Kung ang kaigsunan ko nga niya din ni karon, ang pangutana karon sa tagsa-tagsa na to kaugalingon, gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Lisod kay paghigugma sa uban kung ikaw mismo way gugma sa imong kaugalingon. Bonang ang atong evangelization karon, ang among mga talk karon, mao ni paglead nato sa paghigugma sa to kaugalingon. Pinaagi sa paghigugma sa Dios labi na sa adlong Domingo manimbat ang tanan. Pagkaanindot si tatay may niuna sa pagsimba, si nanay may nauna sa pagdung sa simbahan. Aron sa pagdawat sa pan nga dili madunot, sa pagkaon nga dili madunot. Wow. O mga scientists gisearch nila unsay type sa dugo? Type AB. Dili lang ni usa ka milagro. Ikaduhang milagro kay pakita ninyo sa Buenos Aires, Argentina atong paminawon. So before ko mo padayon sa explanation sa nindot kay inay tambo. So 1996 to ha, 8th century tong una, karon 1996. Grabe jud ang mga milagros Ginoo. Aron lang jud
Pag-convince na to, hindi ni ordinaryong gigumintas pare. Lawas og dugo ni sa atong Ginoo. Amen! Atong pagpaka na Ginoo. So before ko mabanayon ni atong Paris Priest nga 100% suporta sa mga kalihukan aron mulambo jud ang atong pagtuo isip mga Kristohanon. Atong welcomeon si Father Efren Dulauta, atong pinangga na Paris Priest dinhi sa Holy Infant Paris. Hello. Sa atong gitahod nga barangay kapitan dinhi sa barangay Simang, si Honorable Leo Balatero o sa iyang konsiho, sa atong gitahod nga mga opisyalis, sa atong mga kapilya dinhi sa barangay Simang, sa atong mga bisita, mga nagsuporta o nagpaluyo sa mga programa ni Father Darwin na dili taga Valencia na din hikaron. Kaninyong tanan, maayong gabi eh. Dili ko kaayo pareho ni Father Darwin mo istorya. ingani ni siya, no? Ikatulo na namo ning ay kaupat nga gihimo nga sports and evangelization. So nahimo kong kura ni Father Darwin for almost 10 months. Muraging ana na, ano? Unya, na ako'y knowledge daan, no, sa pagkapari o sa mga talagsaong abilidad ni Father Darwin. Ang hinungdan tungod kay ang kura dito sa loon, akong suod nga higala si Father Ruel Tumangday. Unya, sige mi kuyog-kuyog ni Father Ruel Tumangday. Natural, kaming mga kura, kung istoryahan mi sa among mga assistant, kami pong mga kura, may istoryahan po namo itong among mga assistants. Mauna nga, daghan ko kahibaw, no, sa kinabuhi ni Father Darwin. Nga, sayran tamo mga isuon, na kini si Father Darwin, mahog nga anak rin ako, no? Nga naman, kay way back in 2003, chaplain ako sa mga tambalanan sa Tagbilaran, especially sa Provincial Hospital Kanhi, no? Si Father Darwin, still a high school student sa Bohol National High School. Unya, matag Domingo, doon ako imisa dito o mga kanang pagministro sa mga masakiton dito sa tambalanan. Kini si Father Darwin, ako magdahom o mapari ni siya, pero ako siyang nabantayan nga siya rang usa sa iyang kabata pa, naghimo na siya apostolado sa mga masakiton dito sa Bohol Provincial Hospital. Buti pasabot nga gabata yun siya o silbi, no, sa mga tao, especially dito sa hospital. So nakailan ako niya daan. Nga, adunay mga higayon nga mo, sao na mo si Father Darwin o paniudto, inighumag paniudto, sanglit ang Provincial Hospital o Katedral, malabyan man ang Plaza Rizal, unya naka-acquire kog motor kay 3 years after naman sa akong pagkapari. Mao na nga times manakayan ko anak ko hunong at bangyod sa simbahan sa katedral. Matinga ko kay ako na pong makitaan si Padre Darwin at mga nanggilali sa Plaza Rizal. So bata pa ni si Padre Darwin, sige na niglalis dito sa Plaza Rizal. Mahitungod o Ginoo, ano? So ingana siya ka season. Mao na nga natinga na lang ko years after nadunggan ako nga misuod siya sa seminaryo. So akong una-una, that time, formator pa si Father Gilbert, formator pa niya akong mga classmates, akong giinan nga kanang bataa, dad, kinangilingigan so nagbiblia, kay gabata so naglalis atong Plaza Rizal. Mautong nga, wako makurat, nga nahimo siyang bantugan giyod nga defender sa atong pagtuo, tungod sa akong knowledge niya. Now, going back to his assignment, first assignment, sa tinuod si Father Ruel, dili gyud mo suporta ining program sa sports and evangelization. Giinan ko niya nga, di ko ganahan, ana. Wako kahibaw kung sa iyang rason. Mauto nga, pag-ingon ni Bishop nga ako'y ikura ninyo diri sa Valencia, may balibad yun ko. No? Nakahibaw mong tanan nga, balibad yun ko.
unya na mamibawo obedience paging unya nga di jud mahimo ikaw sa motos Valencia usa sa akong gi rason nga balibad si Padre Darwin kay nakaibaw ko sa iyang kinabuhi, you know, naingon si Bishop nga ayaw pag problema ni Father Darwin. Mautong nag-uban me for how many months, nagka-istorya me, niya ganahan ko kayo niya kay ugunsay akong kanang weakness, mo istorya siya nako, niya ako kay dimang ko kay istorya. So baliktad me, mauna nga nalipay ko kay maka-istorya siya ugunsay akong mga diferensya sa akong pagkapare, sa akong pagkatao. Nalipay ko, no, natabangan ko niya. Mauna nga, when he presented this program to me, ingon siya nga, Pats, mahimo bag kanang mag-sports and evangelization tas Valencia without any doubt, no, wadza mo joy mansa sa pagduda ako siyang giinan ako ba all out support ko anang programaha ayaw nag-i-explain o kunsan ang programaha kay nakahibaw na ko ana ni Father Ruel, no, mauna nga sukad sa pagsugod na to ani naminaw ko anyway. Dugay naman kong gastadi ang nang talk ni Father Darwin ako ng mga miracles nakibawa naman ko ana pero I still love to listen, no, to refresh my knowledge about Eucharistic miracles. So nalipay ko nga naman kay nindot niyang gibuhat ato lang inod ni Father Darwin kay nagpakaon labata nga lahi ni sa laig tinuuhan ha wami magdag pagkaon dire to proselytize kay gidili labas katoliko ng proselytism. Nakaibaw mo magunsay proselytism? Wa. Proselytism, pero itong gisgutan ni Padre Darwin na manambong mo kay makadamog bugas, tulo ka kilo o gusa ka salmon iniguli. Mura bagibayran o mga maayong butang ang inyong pag-anhe. Mauna'y proselytizing. No, mura bag gipanaan ka aron ka muipon sa laing tinuuhan. Kana siya gidili na sa Katoliko. No, no to proselytism ang Katoliko. Basig moingon mo, nagagatapok anang simbang pader kay kanang naay kaon gidani la, no? Magmisa bitaw ko dire, nang duha ka kapilya, buynas rezamog moabot mig 30. Ngano man kay, jamu tingali mig gida. No? Kamu pay makwaan. So atong inote karon na kung nagdamig pagkaon, no, dilin is proselytism. Gitanaw ni Father Darwin sa whole niyang program nga gikinahanglan mga unta. Kay unsaon man atong dita mga on, alas 5 tagasugod, mahuman sa tagalas 9, mga pasmuta. Nakuha ninyo? So inoutpunta nga nasabta ninyo na ha, wata mag-proselytize kay ang Katoliko, gidili kung mag-proselytize siya. No, dili pwedeng manghatag ang pari o tagzes aron mo manimba. Because that is proselytism. Dili pwede na siya, no? So, ginote nato na. Mauna nga ako, nalipay ko kaayo nga naay program nato sa Valencia nga sports and evangelization. Nga naman, kay by experience sa tulo ka mga areas nga amo nang naadtuan, no? Kumplitos ricados yun yung programa ha. Nga naman, mangaon, mag-inom, no? Magduwa, malingaw tang tanan, no? Sige tagkatawa, and most of all, naagyot ang evangelization, ang katikises. Mauna nga Father Darwin, magpasalamat ko jamo nimo, bisag ipasalamatan tika sa una, no? Ining programa nga atong gihatag sa katawhan sa Valencia. Nya magpasalamat po ko sa mga opisyales, no, sa mga baryo sa Valencia o ang atong mga kagawad karon sa lungsod nga kanunay nagsuporta ni Father Darwin. Ug labaw sa tanan kadtong mga nahigugma ni Father Darwin nga kanunay nagsunod niya, nagtubay sa iyang mga programa, sa iyang mga gibuhat, palihog ipadayon ninyo ang inyong pagsuporta ni Father Darwin o sa atong mga kalihukan sa simbahan. Mayong gabi ninyong tanan. So, salamat kayo atong Paris Priest din sa Valencia. Atong gaan sa masipang pakpak si Father Efren sa makadasig nga pagpasalamat sa atong tanan nga ni Adinhi karon. Amen! So, nakita ninyo baliktad sa Buenos Aires, Argentina, ang nag-examine ato si Dr. Castañon. Kisa nag-examine ato?
Dr. Castañon, usa ka doktor nga way pagtuo sa Ginoo. Hindi basta-basta ha, way pagtuo to Ginoo. 8 years. Og siya ang gisaligan ni Papa Francisco nga mo examine sa pain nga nahimong tinuod nga unod. Sa bino nga nahimong tinuod nga dugo. Abi ninyo yang gidaan dito ni Dr. Zozibe dito sa Amerika, pero before niya gida sa Amerika, iya pang yapit sa Australia. Ang mga doktor dito sa Australia ningon, the flesh is real flesh. Wa kay ba ang mga doktor nga ila tong gikuha gikan sa ostias nga nahimong unod ni Kristo. Gihiwaan nila, ikuwaan nila example gida sa Australia. Ang mga scientists sa Australia ningon, the flesh is real flesh of human being. Ila pa yung gidaan dito sa Amerika, wa pa yung matagbaw si Dr. Castañon, mao gapon si Dr. Zozibe. Ningon si Dr. Zozibe, giunsa ninyo pagkuha sa sample nga buhi man ang tag-iya niini samtang inyong gikuhaan. Dili kamo kakuha niini samtang buhi pa ang tao. Kay ang maong sample bumbong sa kasing-kasing sa tao. The flesh is a heart. Tumpakpakan ang Ginoo. Maunay highlight sa tong panagtapok karon, mga kaigsunan. I hope mga amahan nga ni adin ni karon, mga inahan nga ni adin ni karon, dadaang inyong mga anak aron makadawat sila sa kasing-kasing ni Kristo. Og atong madawat ang kasing-kasing ni Kristo diin diha sa Santos nga misa. Atong pakpakan ang Ginoo nga buhi sa kadunay. Mo nang inig-isa sa pare, sa pain, palihog bang luhod ta? Kung makahimo pamugluhod bang luhod ta? Kay di na naordinaryong pain, di na naordinaryong bino, lawas o dugo na na sa atong Ginoong Hesukristo. Humain kapadalangin ni sa pare. Daghang mga Katoliko wa masayod diana. Hapit na lang mga tigbak. Father, karun pa jubi kay bawa na Father. Kung waning sports and evangelization Father, di mi kay bawa. Kaingon man may ordinaryo ng pan, ordinaryo ng bino. Maunang kumahibaw ang mga batanon nga lalaki na na, daghan ang magpare. Kay sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ang pari ra may makahimo sa pan nga lawas sa atong Ginoong Hesukristo. O nya, kaming Dires Valencia, pinangga nyo mo sa Ginoo, kay tulo ka pari. Masa may meaning ng tulo, I love you. No? Amen! Atong pagpaka na po ng ato Ginoo. Unya ang type sa mong dugo sa Buenos Aires, Argentina. Ang type sa dugo, type AB. The same gapon sa Buenos Aires, sa Lanciano, Italy, type AB. Nya ang flesh, the flesh is a heart. Nya sa Buenos Aires, layo to 1996, bago lang. Aray na punta sa Poland, 2001. Atong paminawan ang naitabo sa Eucharistic Miracle sa Poland. 2000 ang Buenos Aires year 1996. After 3 years, 1999, the underwent of scientific investigation, si Dr. Castañon nga wa mo to Ginoo ni tuo na o Ginoo atong pagpakan ha Ginoo. Kuna mga wa gani pagtuo si Ginoo na sayod ni ini na convince na transform na nga usab sila samot na kamo nga duna na ipagtuodahan. Amen? Mauna nga, ang inyo nakita, the flesh is a heart gyapon. So, di mabangbang. So, nga atong gianha sa misa, the most important part of his body, his heart. Nga ang type sa dugo, type AB gyapon. Busa makaigsunan, buhi si Kristo, tinuod nga he is Emmanuel. Sa may meaning Emmanuel, God is with us. Unang dita ang imawadag paglaom kay Ginoo uban nato kanunay. O karon ako'y pakita ninyo sunod. Kining talagsaon pod dinhi jud mismo sa Pilipinas na hitabo. Kanus ani na hitabo atong miaging Enero, January. Eh milagro na to sa Lanciano, Italy man to. Ikaduha sa Buenos Aires 1996. Ikatulo 2000, year 2000. Dito sa Poland, pero kini dinhi sa Pilipinas.
O kini wala pa scientific investigation, kibag-o pa lang. After 3 years pa siguro, he underwent ng scientific investigation. Pero ako lamang sultian. Kaya nga naman, daghan ang nahitabo diri sa Pilipinas, usan eh. O mismo ako nakaadto sa lugar. Kaya dito ko sa Luzon at tumiaging mga buwan. O ang maong parokya, ningon ang obispo, nga padre, ang parish priest niya itong maong parokya, yung ginan, ato na yung shrine, ang imong parokya. Pero before shrine na to, gusto ko na doon ay milagro mahitabo. Ang ustiyas na tagak, well, nagpakalawat ang pari, yung gikuha ang ustiyas, gibutang niya, ako ipakita ninyo ron ang video. Okay? Ready na mo? Sa Pilipinas ni nahitabo. Ito ipakita. Pero di lang ko mag-mention na asa dapita. Mauni siya ang pari. Meron siyang nagpa-molds. Tanawa ninyo ang muna ang baso na tubig. Inisold niya. Tapos kinali niyo sa may oratory namin sa konvento. Sa may pinaka-chapel namin doon. Tapos nung panagyan niyan, sabi ko, ilagay sa malinis sa tubig, sa baso, malinis sa tubig. So ilagay naman niya. Kaya isang gabi na tinignan ko, clear yung tubig at clear. September 16, noong attend ako na ordination, kinuha, ay kukunin ko yung alpa ko. May sabi sa akin, tignan mo naman ako. Pag bigon ko, nakita ko yung pan, yung nabalot, nakabalot ng pampuran. Yung binuksan ko, ito na. Ito na, dumudugo na. Dugo ito. Nagdugo na, nagdugo. Doon mismo sa corporal. Sa kanto, sa dito na, sa tubig na. Sa tubig, nagdugo. Lord have mercy. No? Paano man nagawa kong pare, kasalanan, humingi pa ko ng tawad. Paano ko nagawa namin mga pare, dito dahil sumingi pa ko ng tawad. Tapos tinawag ko yung secretary ko kasi baka may problema ko sa mata. Tinawag ko siya. Tapos pinakita naman niya na tayo. Sabi niya, ala father pa din ah. Dugo. So pinituran ko, matin ako ng ordination. May bishop dito sa lawag. Kita ninyo? Nakadugo? Wala sa bishop. Kasi ang demonyo, di niya pwedeng... Oo, oh, di. Pwede. Ito, nakaganyan ko ni Cristo. Yan ang hindi niya pwedeng gawin. Yan ang hindi niya madaya. Kasi humility. Consecrated rose na yan. Hindi niya pwedeng gayahin yan. Kaya nakita ko noon naman. Kaya sabi ko, ay ito yung wish ni Bishop naman. Hihingi ng milagro before niya ideklara na magiging shrine. Yes, Padre Pio. Kaya inaayos na po namin yung MOA, pero sinasabi niya na shrine yun. Tapos, inaayos na namin yung MOA. Hopefully, may present namin sa congregation namin next year for the approval of that MOA. Hopefully, sana yung Pagaganda, no? So, ano ang... Sinala ko dito kay Bishop, ito na po siya. Yan. Doktor po ito, ah, doktor. Nag-change so, po siya. So, we underwent a scientific investigation, ha? Puno sa dugo. Tanawa. Nanuno dyan. Kita ninyo, gi-highlight niya. Nagtubo ang ustiyas ng imong unod. Ngayon po, nag-evaporate na po yung lamat na lang po ng dugo yung magiging laman. Lamat na lang po ng dugo yung mga nandoon. Ito po yung original na miracle sa Davila. So, sa Pilipinas na ha? May tabo. Regendo. So kita ninyo na klaro kayo ang baso na napuno sa dugo, nasyak ang maong pare. Hasta ang maong obispo sa ila diocese ningon, bisan pagway scientist ningon, nituo ko kay si Kristo nagingon, ang pan niya kong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Ang binong ako ihatag kaninyo, mao ang akong dugo. Amen! Una mga nanay, ganyan din ni karon. Nagani misa din ni sakripisyo mo. Lawas og dugo ni Kristo ang inyong madawat. Kinsa katumukaon sa kong unod, may kinabuhing way katapusan. Unsay saad ni Kristo? Kinabuhing way katapusan. Nalipay ba morong gabi una? Atong pagpakan si Kristo, uban nato si Kristo karon, mga batan-on, dadayon niyo mga barkanda ngadto ni Kristo. Idaghan mo atog disco pero di mo
di mo adto sa Diyos ko. Wala mga batanon, gamito na to kabatanon sa pagpaduol sa Ginoo. Amen! God is good! All the time! Atong pagpakan, ang Ginoo, niya, human ini, mga unta, niya humang pagpangaon na to, manayaw ta, atong daigo ng Ginoo, kay gigaan tag maayong panahon, wa taniyawan na, kinahadlok sa inyong payong. Yang mag-uwan sad, salamat, kay gibubuan niya atong tanong. Amen! Daigo na to, ang Ginoo sa tanang panahon. Amen! O karon, atong panalanginan itong mga pagkaon, niya, mga 30 minutes, humagpangaon, manayaw ta. Ayaw mo kauaw sa pagsayaw, manindog ta. Yan ay buntis diri, makaanak ni Ron.